live gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Doon ay mag-greet nato bisan sa itong kakulian teknikal karong hapon o maayong kilom-kilom si Sibi. Sus kaming Sibi ng merienda midiri o tambis kay among silingan na si Sir Jimmy T. Daghan kayo bunga ang iyang punuan sa tambis o niya gihatagan midiri. Sus si Sibi di man diri pakanon. So ako lang nikaon si ang share kay kung kuno ng tambis. Sibi ingon ni Dr. Iris Dugay kay mahilis. Muna nga bili ka magkakauno. So naibog in town kay si Sibi sa tambis. Pero maura ang atong merienda karong hapuna. Pasailua sa itong kakulian teknikal kay doonan sa kong kikuri-kuri dire o niya wa na ko mabalik sa atong naandan nga connection. Perting layo sa microphone. So maybe ako lang padakan ang akong tingog aron makaklaro mo. Pero dekan salamat Sibi na bisan sa itong kakulian teknikal na kahigayon kapag kuyog sa atong programa karong hapuna. Kumusta man ang atong kahimtang sa panahon, ang low pressure area nga naakaroon sa Mindanao, gipasidaan sa pag-asa mo resulta sa pagbaha o sa pagdahili sa yuta. Matod sa pag-asa, ang low pressure area, wa hinuoy kahigayunan nga mamahimong bagyo. Alas 3 karong hapon, ang low pressure area nahimutang 370 kilometros silangan nga bahin sa Davao City. Ayaw gyud palihog ko pangutan ang anong muagi gyud Davao ang mga bagyo o mga linog sa nangagi nga mga adlaw. Wa lang giteli na tuyo ah. Wa sab giteli ni mensahe nganong niagi sa Davao ang mga katalagman. Unsay epekto sa low pressure area din sa atong syudad o sa probinsya sa Subo? Gikatagda tang direktang maapektuhan pero wa pa man tay uwan, wa puy ra pangayo, wa pa may tutaligsik nga nahitabo din sa ato, pero direkta na tang maigo ining low pressure area sa musunod nga mga adlaw. Of course, ni agihapo nato ang localized thunderstorms. Umunay mo hatang natong patak-patak nga pag-uwan, pagpanugdog o pagpangilat. Kumusta ang inyong kahimtang sa panahon? Giunsa ninyo ang grabing kainit o kaalimuot? Murag, dili naman kay kusog ang huros sa bugnaw nga hangin. Hapit naman gintialiman na milit ang amihan. Ang maayong balita karong hapuna mao ang pagtibugsok sa presyo sa lana sa merkado sa kalibutan. Kapin usa ka dolyar kada baril ang lugapak sa presyo sa lana. Ang rason nganong nasumpayan ang dako nga tibugsok sa presyo sa lana sa unang adlaw sa trading kagahapong adlawa, unang mga oras ni sa Martes, na extend ang losses sa presyo sa lana tungod sa kabalaka nga mukuyanap og mahimong mas dako nga krisis pinansyal. Kining pagkahagsa sa mga bangko, duha ka dagkong mga bangko sa Estados Unidos. Ang labing gikabalak-an gyud ang implikasyon ng paghagsa sa Silicon Valley Bank SVB sa California. Nakapatayog ni sa equities markets og nakapadangilag sa kabalaka na dunay labas nga financial crisis nga mahitabo sa Estados Unidos o sa nga manakod sa ubang kanasuran sa kalibutan. Although si US President Joe Biden ni pasalig na og ni kalmag jutay ang sitwasyon siya pasalig na ang tanang deposito sa katawhan, ang tanang kwarta sa mga depositors garantiyahan sa federal government. Sa ato pabisan, mulapas sa insured amount sa Federal Deposit Insurance Corporation FDIC tubagon gihapon sa federal government sa Estados Unidos. Way bisan usa ka dako sa mga deposito sa mga bangko ang mawa. So hopefully kanang maupasali kanang agresibong lakang sa US government makapakalma og jutay. Pero kanang kabalaka sa financial crisis mao'y hinungdan nganong dako og tibugsok ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan kapin usa ka dolyar kada baril sa unang mga oras sa trading karong adlaw Martes. Napalihog isunod na lang nato sa atong update sa presyo sa lana kining hulga sa gubat dinhi sa atong kaugalingong tugkaran.
ang Ukraine perting layo aramana pero direkta tang naapiktahan unsa pa ka kun simpako magkaguliang ang Taiwan. Kung tinud-on sa China ang iyang hudlat na iyang ilugon pabalik ang Taiwan, unsa una lang perting duola ras Taiwan nato. Nakaadtom na maming Iris sa Batanes, sus ka ng Batanes ang babatian diha ng mga radio stations, ang mga radio stations na sa Taiwan. Di na mabati diha, doon ay pipila, pero kasagaran di na mabati ang mga radio stations sa Metro Manila. Mas duol pa ang Batanes sa Taiwan kaysa Metro Manila. Plus, daghan ka ayaw mga Pilipinon na naaman trabaho, naaman inabuhi, ang uban, nangaminyo na, nagpuyo na sa Taiwan. Ang Taiwan, mudawat nato bisag wa tay visa. Suod kay nato ang Taiwan. Sama nga suod kay nato ang China. In fact, ni aging administrasyon pertik kachuawa sa China nga kanon gibuli nila pag-ayo ang atong West Philippine Sea. Ngano naghisgota sa sitwasyon sa Taiwan kay karong adlaw gipasundayag sa Taiwan ang bag-o niyang model sa mga drones. Giproduce sa ilang kaugalingong military facilities. So ang Taiwan tungod sa hulga sa China sa pakigubat, nidali-dali o palambo sa ilang mga pabrika, pagpanghimo o mga armas o pagpanghimo o mga drones para sa gubat. Matod sa Taiwan, ang drones mo ilang nakitaan na yawi, mo rin ilang nag-anan batok sa mas dako nga nasod, mas gamhanan nga nasod sa China. Nadasig bag-ayo ang Taiwan sa performance sa drones sa Ukraine. Maikin pagkagamit sa Ukraine ang iya mga drones nga na-neutralize niya ang superior nga puwersa sa Air Force sa Russia. So muhatag ang drones, sigon sa Taiwan, og dugang kapasidad aron makalahutay sila pagsukol sa Chinese military. Ang China wagil mo renounce sa iyang hudlat paggamit og puwersa pagkuha pagbalik sa Taiwan ubos sa iyang pagkontrolar. Sa nangaging nga mga simana, ang China nihingusog sa ilang military activities palibot sa isla sa Taiwan. Giauhag ang Taiwan sa pagdawat sa soberenya sa China or else ilugod pagbalik sa China ang Taiwan. Tungod ining gubat sa Ukraine, gikuyawan ang Taiwan nga madasig ang China pag-atake nila. Although nagpasalamat sa mga Taiwan nga di kay maayong performance ang Russia, wag yun nila mailong pa ang Ukraine na posibleng makatanom o panagana sa China. Na posibleng mahisama sila sa Russia na mura na hinoon silang gikasilagan sa tibuok kalibutan, pipilara ka mga nasod ang nisuporta sa ilang pag-atake sa Ukraine. Na posibleng, kung ipanghinaon sa Taiwan, mausay mahitabo o makabugnaw sa China na dili na lang idayon ang pag-atake sa Taiwan. But nevertheless, niingon ang Taiwan, na ang ilang katakos inabagan sa pribado ng mga kumpanya sa Taiwan, makahimo na sila og 3,000 ka-drones kada tuig. Ug maoni ang ilang giandam karon pagsukol sa China simbako, layo rato. Doon na giyoy, atakihon giyon sa China ang Taiwan. Ang intelligence reports na dawat sa Central Intelligence Agency CIA, mao na posibleng atakihon na sa China ang Taiwan by 2025. Ang rason ana kay dunay eleksyong presidensyal sa Taiwan, dunay eleksyong presidensyal sa Estados Unidos, ug busa madistract ang mga politiko, ang mga leader sa Taiwan ug sa Estados Unidos ug gamito na sa China ang kahigayunan pagkuha pagbalik sa Taiwan pinaagi sa puwersa. Kalambigitan anang pangandam sa Taiwan sa posibleng gubat simbako batok sa China. Ang kasundaluhan sa Pilipinas o Estados Unidos ni pahibaw sa usas kinadak-an nga military exercises na sukad-masukad gipahigayon din sa ato. Maglakip ni sa bag-ong mga taktika na tun-an sa mga sundao sa Pilipinas o sa Estados Unidos, ginamit ang mga leksyon na ilang nakatunan sa nagpadayong pag-atake sa Russia sa Ukraine. Ang tumong ining latest nga military exercises sa Pilipinas ug sa Estados Unidos mao ang pagpalig-on sa pagpanalipod sa nasudnong teritoryo sa Pilipinas.
kundi padungog-dungog sa Taiwan. Koreksyon, padungog-dungog sa China. Ambot unsay mensahe nga ilang masabtan. Matod sa Pilipinas o sa Estados Unidos, gikinahanglan ang military exercises as we prepare to face adversaries from out of the country. So external threat sa Pilipinas, maoy dedikitan ini mao military exercises. Gibanaban ang 3,000 ka mga sundao gikan sa Philippine Army o sa US Army Pacific ang muapil sa tinuig nga sa Laknib military exercises. Kining sa Laknib, Ilocano di ay ni sa shield o panagang. Una ni gipahigayon atong 2014, kada tuig gipahigayon ang sa Laknib military exercises. Matod sa hefe sa Philippine Army na si Lieutenant General Romeo Browner Jr., one thing that we are learning from the Ukraine-Russia crisis or war is that you do not need a really very strong army to defend yourselves. Even with a few modern weapons, the more important thing is the will to fight. So, usa ko sa mga leksyon na nakatunan sa nagpadayong gubat sa Ukraine, ang kaisog pagpalipod sa nasod mas importante kaysa gidakon sa puwersa. And of course, tungod sa moderno ng mga armas. Umaunay, lakong bintaha sa Ukraine batong sa Russia. Mas moderno ang mga armas sa Ukraine, dali kayong na-train ang mga piloto o mga sundao sa Ukraine paggamit sa superior technology sa Estados Unidos o sa European Union. Ug muna gipanghinaot ni General Browner na maangkon sab sa Pilipinas, gikan ining ipahigayon ng mga military exercises. Ang Philippine Army, na mo'y labing dako na grupo sa kasundaluhan din sa Pilipinas, mo shift na karon sa iyang focus ngadto sa territorial defense, gikan sa counter-insurgency. So dili na ang mga rebelding komunista mo'y tutukan sa Philippine Army, kundili ang pagpanalipod na sa atong nasudnong teritoryo, gikan sa hulga sa China o sa ubang kanasuran na nangangkonsab sa kabahin sa South China Sea. O kining maong sa Laknib military exercises, importante kaayo tungod sa krisis karon sa Taiwan, sa potential invasion sa Taiwan. Matod ni General Browner, the training scenarios would involve the defense of the Philippine archipelago from potential foreign aggressors. We will focus on defense operations such as air defense and defense from the shorelines. So muna, ang sentro ini military exercises nga ipahigayo. Kuwang na lagyutay nganlan ang hulga sa China ini moong military exercises. Ang nakatalagsaon ini, sa labing unang higayon ang Japan. Mupada og mga observers. Panid-an ang coordination sa Pilipinas o sa Estados Unidos. Uban ang posibilidad nga ang Japan mukuyog na sa umaabot pa nga mga joint military drills sa Pilipinas o sa Estados Unidos. Pero kung dako naman kayo sa Laknib, kapintulo kalibo ka mga sundao ang muapil, pasiuna lang ni sa mas dako pa dyan o ipaabot nga mo kinadakan na balikatan military exercises nga gitakda ipahigayon unya na sa sunod buwan. Mauni kinadakan nga joint military exercises tali sa Pilipinas o sa Estados Unidos sa nangaging daghan ng katuigan. Naputol na ni Kadiot tungod ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte na chuawap kay sa China o nagsigi o balikas sa Estados Unidos. Update sa investigasyon sa kapolisan o sa ubang ahensya sa gobyerno sa bangis ng pagpatay ni Negros Oriental Governor Roel Digamo, ang Korte Suprema ni uyon karong adlaw ni pahibaw karong adlaw sa ilang pag-uyon sa hangyo sa Department of Justice nga ibalhin ang husay sa mga kaso na nalambigit sa bangis nga pagpatay ni Gobernador Roel Digamo sa Negros Oriental ngadto na sa Manila City Regional Trial Court. So di na ni himuon ang husay sa Negros Oriental adto na sa siyudad sa Manila. Matod sa Korte Suprema, ang nihimo sa hangyo mao si Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya. Kung mahinungduman, ang mga prosecutors sa Department of Justice ni pasaka na og kasong murder
o frustrated murder batok sa mga dinakpan nga silang Jorick Garrido Labrador, Joven Calibjo Javier, Benji Rodriguez, Osmundo Rojas Rivero o napugduha ka John Doe's. Ang kaso napasaka na sa Tanhai City Regional Trial Court. Buwag nga mga kasong illegal possession of firearms, ammunition and explosives, gipasaka sa batok sa tuto ka mga dinakpan at atubangan sa Bayawan City Regional Trial Court. Matod sa DOJ, kinipagbalhin sa husay sa mga kaso ni Gobernador Digamo is to prevent any bias or prejudgment if ever there is one in a place where political struggle is very evident. So, ang politikan o krisis sa Negros Oriental maoy gihimong labing dakong rason sa DOJ na nung ipabalin ang husay dito sa siyudad sa Manila. Kahit tingaling dili makiangayon ang paghusay sa o mahasol ang paghusay sa kaso tungod sa hulga sa armado mga grupo, tungod sa hulga sa nagkasungi ng mga puwersa diha sa Negros Oriental. And apparently, kining mong argumento mo ay nakapakumbinser sa Korte Suprema sa pagbalhin sa husay. So, di na ni husayon sa Bayawan, di na ni husayon diha sa Negros Oriental, adto na ni husayon sa Regional Trial Court sa siyudad sa Manila. So, posible i-raffle na ning kasuha among the RTC judges sa siyudad sa Manila. Mahitungod gihapon sa Digamo killing, doon ay labas ng mga kasong gipasaka karong adlawa batok sa unom ka mga dinakpan human sa pagpangronda sa kabalayan ni Kongresista Arnolfo Teves Jr. sa Bayawan City o sa lungsod sa Basay sa Negros Oriental sa niaging simana. Ang gifailan o kaso mao ang mga sakop ni Teves na nadakpan atul sa pagpangronda sa iyang kabalayan. Matod sa CIDG, apil sa ilang gidakop o gikiha mao ang sekretarya ni Teves nga si Hannah May Somerano Uray. Ang mga pagpangronda sa CIDG gihimo sa lima ka kabalayan sa Basay o sa Bayawan City sa Negros Oriental atong Biyernes, Marso 10. Human sa mga operasyon, ang CIDG ni presentar atong Domingo, Marso 12, sa ilang mga dinakpan para sa inquest proceedings at atubangan sa state prosecutors sa Department of Justice. So, pwerte yung gibalhin na ni sila sa Metro Manila, dito ang inquest gipahigayon sa Metro Manila. Ang mga kasong kriminal na gipasaka naglakip sa paglapas sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act o Republic Act 10591 o ang Law on Explosives o Republic Act 9516. Ang mga sinumbong, naglakip nilang Jose Pablo Guimarangan o Roland Agisanda Pablio. Giapil o kiha si Kongresista Arnolfo Teves Jr. Sa pikas nga bahin, ang kasong infringement of Republic Act 10591 gipasaka sa batok sa ubang mga sinumbong, ubang mga dinakpan sa CIDG, naglakip nilang Hannah May Uray, ang sekretarya ni Teves, Heraclio Sangasin Uray, Rodolfo Teves Maturan, o Joseph Kyle Catan Maturan. Silang tanan na dakpan dito sa Negros Oriental atol sa pagpangronda sa kabalayan o naakaroon sa kustodiya sa CIDG. Matod sa CIDG, atol sa pagpangronda, wa si Kongresista Arnolfo Teves Jr. o si Kurt Matthew Teves o si Axel Teves. Wa sa ikatinawan si CIDG, mga anak manig, mga parinti ba ni Teves ang gipanghinganlan sa pagpatuman sa search warrant sa ilang kabalayan. Pero gipasagaan sab sila o mga kasong kriminal paglapa sa RA 10591 o RA 9516. Wa pa hinoon mapasaka, pero sa musulod ng mga adlaw, ihikay pa ang mga dokumento bago na sab ni mga kasong ipasaka ni Kongresista Arnolfo Teves Jr. o kaubanan.
Sa iyang bahin, nireklamo na sab ang abogado ni Kongresista Arnolfo Teves Jr. nga si Attorney Ferdinand Topacio nga gihudla sa Criminal Investigation and Detection Group, CIDG, ang ilang dinakpan nga si Hannah May Uray aron mo testify batok ni Teves. Si Hannah May nireklamo ngadto ni Topacio nga gi-pressure siya o gihulga siya o physical abuse na pasakitan siya sa kapulisan aron pugos siya pag-testify batok ni Teves. So niingon si Topacio, ilan ni isang at ang ilang reklamo sa Commission on Human Rights. Sus kinis Topacio, labihan ni kama nakabugal-bugal sa Commission on Human Rights sa una. Karon nga sila na'y nagkinahanglan, sila'y nanangangkon nga giapiki sa balaod, may kaya sila mudangup ngadto sa Commission on Human Rights. Laing gibutyag ni Topacio atol sa interview sa CNN Philippines karong adlawa, maunga ang CIDG, why legal basis, ni pugong sa usas mga anak ni Kongresista Arnolfo Teves Jr. na musakay untang eroplano para sa iyang nabook na nga domestic flight. Ingon si Topacio, why katinawan ang CIDG? Nganong nga, wa nila pasaki ang aeroplano ang anak ni Teves. Wa hinon nganli ni Topacio kinsang anaka ni Teves ang gididaan sa CIDG pag himo og domestic, pagsakay siya ang domestic flight. Nahimo ko rin pagpugong sa anak ni Teves sa pagsakay sa iyang flight sa wa pa ang pagpangronda sa ilang kabalayan diha sa Negros Oriental. Wa no'y legal reason ang CIDG sa pagpugong sa anak ni Teves. Sa iyang bahin, si House Speaker Martin Romualdez ni Pahibaw, nga gabi'i, gitawagan siya sa telepono ni Kongresista Arnolfo Teves. Wa no'y magpahibaw si Teves, hain siya manawag, pero nagkasulti sila. Mahitungod sa kahingawan ni Teves sa iyang seguridad. Mato ni Romualdez, nipadayag o kabalaka si Teves sa seguridad niya o sa mga sakop sa iyang pamilya. Nipasabot si Teves ni Speaker Romualdez na mao ni rason nga nung dili una siya mupauli din sa Pilipinas. Mato ni Romualdez, atul silang panagsulti sa telepono, iyang gipasaligan si Teves na ako isip leader sa House, akong obligasyon ang pagsiguro sa kaluwas sa tanang mga sakop sa House of Representatives o sa ilang mga sakop sa pamilya. So niingon si Romualdez, iyang gipasaligan si Teves na ako'y bahala nimo, dili kaunsaon, dili hilabtan ang mga sakop sa imong pamilya kung mo pauli ka sa Pilipinas. Mato ni Romualdez, iyan ang gisugo ang Sergeant at Arms sa House of Representatives pakig-coordinate sa kapulisan o sa ubang mga law enforcement agencies aron maandam ang tukma nga security arrangements sa pagbalik na ni Teves. Amot kuyog ba niya ang iyang mga sakop sa pamilya or nagtago ron ang iyang mga sakop sa pamilya kay mao may gigamit ni Teves nga rason na nahadlok siya sa ilang seguridad maong dili una siya mo pauli. Pero mato ni Romualdez sa ilang panagsulti ni Teves, iyang giklaro ni Kong Arnie o may ang gitawag ni Teves, na kinahanglang mo pauli na siya o mubalik na siyang trabaho sa House of Representatives. Kay wa na siya authority sa pagbiyahe sa gawas sa Pilipinas. Ang iyang travel clearance ni expire na ato pang Marso 9. Gawas pa ni Ingon si Romualdez, gusto rin naming marinig sa Kongreso ang panig niya. Kung may kaso man siyang kailangang harapin, dapat niya itong harapin dito sa loob ng bansa at hindi sa labas. So apparently, si Teves nananghin ng Romualdez na di sa kumupauli. Kung apparently, gidisapprove na ni Romualdez ang auhag ni Teves na i-extend ang iyang travel clearance ug laing usa ka buwan. Imbis na pupos na atong Marso 9, i-extend hangtod unya sa Abril 9. Na murag mataud-tauran pa ni kay murag dili mo saling si Teves bisan sa tanang pasalig ang hepe sa Philippine National Police nga gingmusuod nga higala ni Teves si
Police General Rodolfo Azurin Jr. nipasalig na. Si Justice Secretary Boyeng Rimulya nipasalig na. Si House Speaker Martin Romualdez nipasalig na. Si DILG Secretary Benhur Abalos nipasalig na sa seguridad ni Teves, pero di pagin siya ganahan mo pa uli din sa ato sa Pilipinas. Murag si Teves, dunay kasayuran ng mga balaod ini nasura, mahimo rag yung inaton sa pagpatuman. O siya posibleng malaptikan, kay mura siya nabali, di na siya aliado sa administrasyon, mura gikontrahan siya ng administrasyon na. Sa laing kontrobersiya, nagikuyawan tanga makalimta na, napasaka na gyud finally karong adlaw sa Department of Justice ang mga kasong pagpatay batok sa kadaguan sa Bureau of Corrections nga mo'y gipasanginlan nga nagpapatay sa komentarista nga si Percy Lapid. Ang panel of prosecutors sa Department of Justice nipasaka na og kasong kriminal batok sa suspendido nga pangu sa Bureau of Corrections si General Bantag ug ang kanhi Deputy Security Officer nga si Ricardo Zulueta. Duha ka count sa murder ang gipasaka batok nila sa kamatayon sa broadcaster nga si Percy Lapid o sa giingong middleman nga si June Villamor. Sa kasong pagpatay ni Lapid, ang panel of prosecutors nakakaplag o probable cause o igo nga sukaranan pagpasaka o kaso batok ni Bantag o ni Zulueta isip principals by inducement. So wa sila mo apil o patay ni Lapid pero sila mo nagsugo sa pagpatay ni Lapid. Ang panel of prosecutors nakakita sa probable cause, igo nga sukaranan, pagpasaka o kaso batok sa niangkon nga gunman nga si Joel Escorial, Israel de Maculangan, Edmond de Maculangan o Osaka Orlando. Isip principals by direct participation. Kaya sila maging nagtinabangay pagbanhig o pagpatay ni Lapid. Sa pikas nga bahin, ang panel of prosecutors nipasaka sa mga kaso sa mga piniriso sa pagpatay sa ilang kaubang piniriso na mga middleman sa pagpatay ni Lapid kanto si Villamor. Ang gikiha mao silang Denver Mayores, Alvin Labra, Aldrin Galicia, Alfie Peña Redonda o Christopher Bakuto isip principals by indispensable cooperation tungod ni sa kamatayon ni Villamor. Si Bantag o si Zulueta, Labra o Galicia gipasaka ang kaso isip principals by inducement ang mga piniriso nga silang Mario Alvarez, Joseph Giorfo, Christian Ramak, Ricky Salgado, Ronnie De La Cruz o Joel Reyes gipasaka ang kasong principals by direct participation. So mo rin ang tinabangay pagtuok ni Villamor. Katukon si Villamor, butangan o plastic ang bakba mo itong wak na kaginawa ang namatay. Ang kaso sa pagpatay nilang Lapid o ni Villamor gisometer for resolution sa DOJ atong Pebrero 8, tutu ka buwan sukad sa preliminary investigation sa kaso. Si Lapid kun mahinumduman gibanhigan o gipatay sa Las Piñas City atong gabi sa October 3, 2022 samtang si Villamor namatay sa iyang selda sa New Bilibid Prison. Ang autopsy nga gihimo sa forensic pathologist nga si Dr. Raquel Fortun nagpakita na ang patayng lawas ni Villamor nagpakita og history of asphyxia by plastic bag suffocation. Gipatay, wa na makaginawa, pinagi sa magbutang og plastic bag sa iyang baba. Arita sa teknolohiya. Ang ChatGPT na atong gidimo ninyo sa niaging pila kaadlaw, dunay update. Ug ipagawas na ang update karong semana. Gitawag ang bag-ong version sa ChatGPT nga GPT-4. Gipahibaw sa OpenAI, muna yung sa kumpanya nga naghimo sa GPT-4 nga ilan ang ipagawas karong semana kining bag-ong upgrade nga mutugot na sa pag-convert sa text ngadto sa video. Unsaon gani no? Sa GPT-4, musuwat lang ka, maghimo siya video base sa imong text. Ang Microsoft, nga maoy
nag-una nga investor sa OpenAI, dili gyud ang Microsoft mo itang iya, pero murag siya dakong kwarta nga gipalihok mo ng perting paspasa ron sa lihok sa OpenAI pagpalambo ining ChatGPT, ni bukbo og binilyon kadolyar sa kompanya. Matod sa Microsoft, we will introduce GPT-4 next week. Sunod simana pa di. Dili kay ta apurado. There will have multimodal models that will offer completely different possibilities. For example, videos. Monisulti sa Microsoft. Although ang Google o ang Facebook ni-introduce na og text-to-video capability sa ilang kaugalingon ng mga AI. So, dili na ni ban-o sa ChatGPT. Ang Microsoft, gikatahong ni bukbo na og 10 bilyones dolyares sa OpenAI aron mapalambo pag-ayo ang ChatGPT o magamit sa ilang Bing search engine o sa uban nila mga applications. Ang Word, ang Excel, o ubang mga apps sa Microsoft, magamit na sa pipila ka mga features sa ChatGPT. So maka-imagine ka sa kadaghan na sa kapuslanan, sa kadaghan na nimong mahimo sa mga existing apps karon sa Microsoft in-integrate na sa teknolohiya sa ChatGPT. So kad sa iyang paglusad atong Nobyembre, so November pa ni last year, gilusad ang ChatGPT, doon na siya kapin usa ka gatos ka milyon ka users. Grabihan no? In 4 months, 100 million users na kapin ang nigamit sa ChatGPT. Napildi niya ang kapaspas sa popularidad sa TikTok nga naabtan og 7 kabuan sa wa pa makaabot og 100 million ang mga subscribers. Ang ChatGPT nagpadagan sa language model architecture nga giumol sa OpenAI og ilang gitawag na generative pre-trained transformer. Mao nang GPT. Generative pre-trained transformer. Ang unang bersyon mao tong GPT-3, ang ikaduhang bersyon GPT-3.5 mao ni ang atong gisuwayan sa nangagi nga mga adlaw, og ang i-introduce next week mao na ang GPT-4. Ang capability sa GPT-3 o sa GPT-3.5 limitado ra sa chatbot to text output. So mangutana ka, pinangis sa text, tubagon ka niya og text. Kay multimodal naman ang GPT-4, makagamit na og labaw pa sa text. So ang artificial intelligence makatranslate na og text to video, text to music, og text to images. Ika ng text to images, ato na nang nasuwayan sa Canva. Ang Canva mo'y una naka-introduce ana. Ang text to video generator, dili na bag-o kay ang Meta, mo'y takiya sa Facebook o ang Google, doon na ini. Ang Meta, doon na ining maong teknolohiya, gitawag nilang make a video app. Ang Google, doon na sa ining maong teknolohiya, gitawag nila og imagen video. Ang duha, polos ni gamit og AI, pag-produce og video gikan sa text input sa user. Pero ang kalainan, ang teknolohiya sa Meta o sa Google naa pa sa research stage o di pa magamit sa publiko. So in-introduce ani next week ang ChatGPT o GPT-4 maugiha po yung mag-una pag-introduce sa teknolohiya ngadto sa publiko o magmusamot ang iyang dominance, ang iyang lead sa artificial, generative artificial intelligence space. Og niya nang resulta sa mga duwa sa National Basketball Association karong adlawa, ang Detroit Pistons sidaog batok sa Indiana Pacers 117-97, ang Minnesota Timberwolves nidaog batok sa Atlanta Hawks 136-115. Murag malipayon ini akong mga amigo na tagulat to sa mga ngan nga Joaquin Vergara o siya yung papa nga si Vic Vergara. O ang Memphis Grizzlies nilubong sa Dallas Mavericks 104-88. Pulos wa kadua ang ilang mga superstars. Wa kadua si Luka Doncic o si Kyrie Irving para sa Mavs. Wa sab kadua si Ja Morant. Nagikatahong musod na o therapy, musod na o treatment
magpatambal na gid siya buton sa nang iyang sakit, iyang stress nga nahiaguman. Saon niya kanus-a wa pa maklaro kanus siya makabalik sa korte. Samtang Miami Heat nidaog batok sa Utah Jazz 119-115 si Jimmy Butler ang nangaw sa kadaugan sa Heat uban ang 24 points. Injured gihapon wa paghihapon makaduwa ang Filipino-American nga si Jordan Clarkson. Pero laing Filipino-American wa papire siya ay nangu sa kadaugan sa Houston Rockets batok sa Boston Celtics. Uy, lisod ni pildihon ang Celtics ha. Pero natsambahan na pildi sa Rockets 111-109. Si Jalen Green ang Filipino-American mao ay nangu sa kadaugan sa Rockets uban ang 28 points. Si Jalen Brown na anugon ang iyang 43 points para sa napildi ng Celtics. Si Jason Tatum mingaw doon na lay 22 points. Og ang defending champions, Golden State Warriors, didaog batok sa Phoenix Suns, 123-112. Wa hinoon si Kevin Durant. Nilingiga unta iniduwa. Mauni labing una untang duwa ni Kevin Durant. Magsulob na siyang bagong uniforme. Batok siyang kanhi team, ang Golden State Warriors. Pero injured man si Kevin Durant, o posibleng ma-absent of 3 to 4 weeks. Posibleng matapos na lang ang regular season, di pa makabalik si Kevin Durant para sa Phoenix Suns. Ang top scorer sa nidaog nga Warriors mao si Klay Thompson with 38 points, si Stephen Curry dunay 23 points, si Jordan Poole dunay 20 points. Si Devin Booker mao ray nagtikaw-tikaw sa napildi nga Suns dunay si 32 points. Samtang katapusan duwa karong adlaw ang Milwaukee Bucks nidaog batok sa Sacramento Kings. Dako ning kadaugan sa Bucks kay perting liguna sa Kings ug mao ni naghulga nga muilog sa liderato sa Western Conference gikan sa Denver Nuggets. Ang Bucks 133, ang Kings 124. Si Giannis Antetokounmpo na balik na og duwa sa korte. Mao'y top scorer sa kadaugan sa Bucks uban ang iyang 46 points. Gilngigasab sa iyang pangabaga si Chris Middleton na kahimo og 31 points. Ang napilding na Kings gipanguluhan sa ilang ngilngig sa kain magdudua nga si De'Aaron Fox dunay 35 points. Daghang salamat sa inyong badayon nga interes. Daghang salamat sa iyong paningkamot pagsabot sa mga kahulugan sa labing mahinungdanon nga mga paghitabo sa atong palibot. Labaw sa tanan, daghang salamat sa iyong paghahin o panahon, paggasto o kwarta, pagpalit o internet data, paghupot o ganli agwanta, aron magtultol ining atong bagong plataforma o aron paglikli ining kabos o dilik takos nga panahon sa kilom-kilom. Huktubot isa di pa kumanamilit karong hapuna, atong i-acknowledge ang suporta nga atong nadawat. Doon ako'y nadawat nga 1,000 pesos pinagi sa Palawan. Nagkakay salamat. Wa may ngan. Kinsa man ka sir, kinsa man ka ma'am, nagkakay salamat. Si Ma'am Peta Baring, padana to og donasyon pinagi sa GCash. Doon ay laing anonymous donor. Nihatag na to og 100 pesos pinagi sa GCash. Wa ni sila magpaila. Nagkakay salamat sa inyong tabang. Og diri sa atong YouTube channel, doon ay suporta atong nadawat gikan ni Ian Christopher Marie, 137 pesos and 50 centavos. So, murag 150 pesos tiyalin ang Ian gipada para sa lahutay sa atong programa. Daghang kay salamat sa inyong pagsalig o malipayong panihapon ka natong tanan.